what's up mga amigo miga? Ano ang sabi niyong amigo, Rio Benjuda? Kamusta mo dia? Okay ba mo? Okay kayo? Okay kayo? Medyo murag hagad kayo kung karon. Don't mind my face na lang kay wala ba na nag-care. Medyo hiwi akong ilong. Kaya na disgrasya kay danghag sa basketball. Napabakay chance nga muli ani sa una ni. Sa may angay buhaton na na yung idea. Bag mulian pa ba ni? Bala na, importante buhay. Before that magsugod guys, gusto ko make sure nga i-subscribe akong channel ug i-click ang notification bell below para makita-kita buta sa sunod. Og naging adlaw na ini suggest nga magpagamag intro sa Ikaw ang Tanan Kanako by Victory Temple og gikan dito ni Jiman Kasiknan. Hi Jiman Kasiknan og in-out di lang sa iya og sa kinsa pay gusto nga nakabalo sa intro. Although di man ko expert pero ako lang i-share kung ako naibalaan ng kanta ha. Ato nang sugdan. In 3, 2, 1. Ikaw ang tanan kanako. Usab ni sa mga paborito nga awit. Ug ang K is sa D.